Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagig-uban, welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog kadaugan, naghatag kanatog kalampusan, diin padayon ang Dios nga nagpanalangin o nag-uban kanatong tanan. Padayon niyang gipabati ang iyang pagproteksyon o ang iyang presensya nga maoy naghatag kanatog kalipay, kalinaw sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong pagsugod pag-abli ni nimong programa, ako kamong gihangyo gidasig sa pagpasalamat ug sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may naghatag kanamo kusog, naghatag namo kadasig labo sa tanan. Padayon ka o Dios nga nagsupply sa tanan nga gikinahanglan sa matag usa nga minto o misalig miduol kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa paghatag mga pagdaig sa mga butang nga imong gihatag gipiyal sa matag usa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong walay hunong nimong pag-atiman ug pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios sa imong paghatag maayong panglawas. Salamat o Dios sa kalinaw kalipay nga gikan sa imong presensya. Amahan Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagpagkamaayo. Dinhi mo kanunay gipabati ang imong panalangin kanamo. Himo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga pulong. Di na among masabdan ang mga pulong mga mensahe nga amo karong hisgutan. Nga amo ang mga mabasa diha sa balaang kasulatan. Bless Ginoo matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pagiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan, huwag mag-alangan, tumawag sa Kanya, siya ang kasagutan, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay. Mayong buntag, mayong pakiguban sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong buntag, maayong pagpaminaw sa tanan. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og panahon nga nakalive og nakag-uban ta karon tungod sa okay na gyud ang signal o niya okay na sad ang kuryente, pero kaganinang buntag dunay pag-burn out. Pansalamat sa Dios nga nibalik lang. Pero kadunay natong ihangat o isalig ngadto sa Ginoo kay sa among lugar karon ning kalitra og ning kalitra sad og hayag kaganina apan karon ning kalitra sad og dag-om niya kung mas modaghan pa ang dag-om mas mohinay ang signal sa wifi. Amo na nga kung mo padayon gyud ang pagdaghan og dag-om medyo mas mo loading, mas mohinay ang ato ang wifi. Nya do na siguro'y pag-loading ang atong masinatian kung magpadayon ang pagdaghan og dag-om diri sa atong lugar.
saya kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Maayong pakiguban ug maayong pag-reply ni Bibi Vibi, no? Salamat kaayo nga nanuka dias Malaysia. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, maayong hapon, maayong gabi. Kung gabi udto ba ang imuhang pag-reply niini. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Bibi from Malaysia. Buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad kay saya-saya. Ayong pakiguban sa tanang nakasunod na sa itong programa. Padayon natong i-share ang itong programa. Pulong mo kinabuhi ko. Ug mohatag tag panahon higayon sa paghatag og pangumusta, no, sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa ato ang programa pinaagi sa 11.3 no, sa Shiny Team 11.3 diri sa Sitio Kalugtugan. Mayong pakiguban o good morning sa tanang mga listeners, ilabi na sa Tubod, Sitio Tubod, sakop sa Barangay Sardinia nilang Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsula. Mayong pakiguban ni Juanito Quintinita, no, diha sa Sitio Ampak, Barangay Sardinia. Mayong pakiguban og maayong pagpaminaw ni Brother Johnny, Sister Christy, diha sa Linao, Barangay Sardinia. Awit makalangit mga kaigsuonan, handa ka na ba? Usa ka pulong mga kaigsuonan nga angay natong tugtikayon ug angay natong eksamino nato kaugalingon kung unsa gyud ta kaandam sa pagbalik ni Hesus. Matod pa sa awit mga kaigsuonan, malapit na ang kaniyang pagbabalik. Unsa na kaha kaduol ug unsa na gyud ka suod ang pagbalik sa Ginoo. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nag-replay o mo replay sa ato nga programa ato maigsuon diha sa Surigao del Sur ug Surigao Norte man siguro to. Del Sur ug Norte ba ang Surigao? Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw, no, sa tanan nato mga kaigsuonan nga nag padala na sa inyong mga mensahe dire sa atong programa. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw ni Riza Hogoder, maayong nga buntag Pastor Gideon from Silwi, Pulumulok, South Cotabato. God bless you. Maayong nga pagiguban ni Raquel Bordin. Good morning Pastor Gideon. Patimbaya ko ni Marna Panzo og sa iyang bana Rogelio Panzo. Naminaw sila karon. May buntag ninyo diha sis, may buntag ni Brother Rogelio uban sa iyang asawa, may buntag ninyong tanan. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban sa matag usa. Og maayo nga pagpakiguban ni Jocelyn Bagyo og ni Lily Francisco. May buntag ninyo diha sis. Si Marlene Gargarnera, matod pa, good morning Pastor, have a blessed morning, God bless us all. Gikan ni Gmart Villanueva o Dagila, maayo nga buntag Pastor Gideon, dalaygon ang Ginoo nga ani makabati na usab kana
Mabati na usab kanamo ang ihang pulong nga maoy iwag sa atong kinabuhi. Request song, Pastor. Ikaw ang kusog, ikaw ang iwag. Salamat. God bless you, Pastor, sa imong pamilya. Handa ka na ba sa pagdating ng mailigaw? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang katimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin ka niya sa kahariang di mawawala. Ako tagaan mga kaigsuonan na ang request dire, ikaw ang iwag sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ning kalibutang puno sa kahilayan, Matot pa punos kahilayan ang kalibutan. hiway ako, o Diyos ko, niining tanan. Wow. Giiway o gilikay ta sa Ginoo sa mga butang kahilayan. Tungod na sa plano sa Ginoo dadun ta sa kalangitan. Mayo nga pagpiminaw ni Minda Catalona. Blessed morning, Pastor, og sa mga viewers. May God bless us all. Mayo nga pakiguban ni Marla Im Idoyan. Good morning, Pastor, watching from DFC Palumpon, Liti. Maayong buntag, maayong nga pagpakiguban. Kumusta ang inyong pagpuyo diha karon, Sister Marla? Ang Dios magauban, magpanalangin. Kumusta ang mga panahon nato diha? Si Juju Asuncion, matod pa maayong aga, Pastor. Gideon from Makati City. Request kog song si nanay og si tatay. Salamat. Mayo nga pakiguban ni Ruel Hadrake Caraldi. Good morning, Pastor Gideon, og sa imong programa nga gikan ni God. No, atong programa, akong programa, atong programa, inyong programa, ato ning programa. Kay kung wala mo, wala sad kong magprograma. Tanan ayaw ihikaw ang danag sa adlaw. Sa adlaw tanan ayaw ihikaw ang danag sa adlaw. Nindot sad no? Mga dughang Sa mga dughan naghambin sa kasakit, naghambin sa kasakit. Magbalak mga igso, no? ikaw ang dalan. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, good morning, Pastor, og sa tanan nga nag-follow sa ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios kanatong tanan. From Dawis, Bohol. Madasigon ako. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga pila ka adlaw wa gyud ta ka live mabuntag tungod sa sitwasyon wa gyud kuryente, wa gyud po'y wifi. Apan salamat sa Ginoo karong adlaw nakahigayon gyud ta nga dunay wifi ug dunay kuryente ug nakig-uban tas atong programa. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgot ta sa mahitungod gyud sa kaluwasan sa kalag. Usa magyud tinuod kay daghan kay nagwali mahitungod sa kaluwasan sa kalag. Adunay mga nagwali mga kaigsuonan nga dili lagi buhat ang makaluwas sa kalag. Pagtuo ra gyud, wa kilabot ang buhat. Duna po'y nagwali mga kaigsuonan nga dili pwede nga sa paglaom mutuo ka nga wa gyud kay maayong buhat. Unsa man gyud makaluwas sa kalag, unsaon aron ang kalag maluwas? Kanang mutuo nga walay maayong buhat or mutuo nga naay maayong buhat? Alang nimo mga kaigsuonan, unsa man gyud makaluwas sa kalag? Kanang kalag mao nang kinabuhi nato.
mo nay tao. Mo magyud nay tinuod nga tao kanang kalag. Sa lain nga pinulungan mga kaigsuonan, unsaon man gyud aron ang tao maluwas gikan sa sala. Unsaon man gyud mga kaigsuonan, no? Manay atorong hiskutan. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Mary Rose Villeres Laginon. Maayo nga buntag Pastor Gideon na minaw mi diri sa Martelio, La Libertad. Og shout out nako ang tanang taga Bugho, Pastor. God bless. Maayo nga buntag ninyo diha atong mga kaigsuonan diha sa Bugho, Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. Ayaw ikaw ang dana sa adlaw. Doon na may nitawag mga kaigsuonan niya ako ranggi i-cancel usa. Si Marla Im Iduyan o Kiragyod, Pastor. Nga panahon diri kamo diha, Pastor, kumusta na sad mo? Murag okay raman diri karon, pero ganina ning timaw naman tato nga haring adlaw unya pagkataod-taod human na muglaba mga kaigsuonan. Pagay gumi ka humaglaba kay gikan sa tingulan magpundok mangyud ng mga labhanon. Naglaba mi mga kaigsuonan, lipay mi kani patimaw ng haring adlaw. Ang ato ang adlaw. Naunsa man na paghuman na mo na may pwedeng ikahay-hay, nigdagom ng punoon. Inaana gyud ang mga panahon. So padayon ta mga kaigsuonan sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diri lamang sa ato ang panag-uban, madunggan og masabtan ang mga pulog, mga minsay pagtulon-an nga gikan sa balaang kasulatan. Importante gyud mga kaigsuonan ang ato ang nakatunan gikan gyud sa balaang kasulatan. Og dili lang sinuhid-suhid, og dili lang kanabitang sugid-sugid, kun dili ato gyung nasayran gikan sa pulong balaang kasulatan. Mayo nga pakiguban ni Gina Kamahalan. Good morning ninyo diha sis. Matod pa. Praise God, Pastor. Maayo nga buntag og sa tanang viewers and listeners. God bless you always together with your whole family og sa atong tanan. Mayo nga pakiguban ni Liti Gondaya. Good morning, Pastor, og sa tanan. Praise God. Og Sister Maria Presente Mutuo uninan jud ubanan jud og buhat. Salamat kayo, Sister Maria. Kumusta mo diha sa Cavite? Si Ruel Hadrake Caraldi, Pastor, unsay gibuhat nimo nga nahimuan nimo og instrumento imong kanta? Like ang mga pulong mo kinabuhi ko, automatic na ba nga basta na lang kay chord? Ambot kisay tigama, naamay tigama siguro kay naamay kanang ga-upload sa YouTube kana bitang ang pulong mo kinabuhi ko nga naay karaoke. Minus one mga kaigsuonan, naay mga kaigsuonan siguro gyud nato nga nagama ana kay dili ako may nagama ana unya gi-upload ra pod sa YouTube. Naapod sila channel mga igsuon. Si Gasper Golo, matod pa, good morning Pastor Wansing from Libas, Sinunangan. Kumusta mo diha, brother? Og si Rodel Dilbel, maayo nga pagpaminaw. Si Sister Romelita Bugais, good morning Pastor. Medyo okay na ang panahon, kaso kulimlim pa. Kanang kulimlim, dagundagong gyapon. Prehar gyapon dire mga kaigsunan nga nisinag na unta to, pero ni kulimlim rapod. Si Maria Hilin Hamel, matod pa, request Pastor, pagka maayo mo Hesus. Kay ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan diri sa atong panag-uban. Sa buhat yung kita mamatanong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimutan. Ako tagaan og pagtagaan ang awit nga gi-request diri, pagka maayo mo Hesus. Gikan ni Rachel, maayong buntag kanimo Pastor og sa tanang mga kaigsuonan kang Hesukristo, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Gikan ni Romelita Bugais, Pastor, ngutana lang ko, pwede na tawagong haring adlaw ang adlaw? Pwede ra pong adlaw ra no? Bitaw no?
Pwede ra gyud adlaw. Salamat kay sa imong pangutana, no, kay ang uban sa sensitive pod aning haring adlaw. Kung ari man gud sa kanabitang kinaiyahan, naa magay mga kinaiyahan gyud nga, for example sa mga mananap gani mga kaigsoona na ana sila gitawag hari-hari, aritas anay na ana sila labaw-labaw. Ang hari mga kaigsuonan, kumbaga sila ang tigdumala, sila ang kanabitang labaw. Pero kung murag medyo lain alang nato ng makadungog tagharing adlaw, ato na lang ng tawgong adlaw, no. Salamat kayo ni Sister Romelita Bugaes. Pwede na tawgong hari adlaw. Sumala sa mga nadunggan sad sa mga katigulangan, no. Wala man tamo, wala man pugyud tamo kuan ani nga kanang wala mapuni sa Biblia nga tawagan ninyo ng haring adlaw. Lamang sa atong pinulungan manggod mga kaigsuonan na ay mga gigamit nato mga kaigsuonan nga kana bitawng wala nato makita gyud sa Biblia, no? Wala nato makita sa Biblia. Kana bitawng sa mga mananap na sila gitawag hari, sa mga langgam, no, na sila mga hari like kanang pinakalabaw bitaw, sama sa mga langgam na ay agila, sa mga hayupan unsa ka, no, sa mga hayupan kanang murag medyo labaw gyud sila ba kaysa ubang mga hayupan. Pero kung imong lantaw na silang tanan atubangan sa Dios, pareho ra gyud na, pareha pod na sa tao ba. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga wala po tay presidente. Kanang hari mga kaigsuonan sa atoa pa ng nasod presidente na, pero sa ubang nasod gitawag nilang prinsipe, kings, no, na ay gitawag king, hari. Di mapod pwede mga kaigsuonan nguwenta nga sayo pan siguro tawag tag haring tao or haring David na magyud nas Biblia kanang haring David. So depende na sa ato ang paggamit, no. Pero kung ato na siyang kanang medyo alanganin ta sa pagdawat o pagsabot sa mga pulong nga atong gigamit, ato ra po nang kuha-kuhaon, no. Ato ra nang kuha-kuhaon. Salamat kay Sister Romelita Bugaes, no. At least naghisgutan nato gamay ang gitawag nga adlaw sa ubang pang mga pinulungan nga mga katigulangan. Ay nisiling ng haring adlaw. Nganong haring adlaw man? Pwede pa nang tawagong haring adlaw? Ato na lang diskusyon. Sige, no. Lily Francisco Kimi dira sa Zamboanga City uban sa pod pastor. Okay. Makaluwas kalag mo tuog mo buhat pagtulunan sa balaang kasulatan. Okay, no. Salamat kaayo na Sister Gina. Dali ramang nahuman mga kaigsuonan ang awit nga pagkamaayo mo Hesus, no? Wa gilaing nagpaambit o nagpatakod, no, sa pagkamaayo. Kinahanglan ikaw ug ako matakdan gyud ta, kanang pulong matakdan mga kaigsuonan kung subayon po na murag lain na po siguro, no. Kana bitong unsay maayo nga pulong nga itawag anang magpatakod, kay kung magpatakod murag mamaora po kung na-impluwensyahan ka. Sige, magpa-impluwensya na lang kay murag nindot-nindot nga paminahon. Sige. Salamat kayo, no, sa matag usa ang Dios magpanalangin sa ato ang matag kinabuhi. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati ni Elsie Candelario, maayong gabi, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Happy listening ninyo diha day. Musta mo ni Brother Jonathan og akong mga pag-umangkon diha. Si Krisa Misen, maayong pastor, pwede ko magpa-prayer na sulbad amo problema. Unta hikapon sa Ginoo na musugod tong tag-iya sa kwarta na musugod karong Oktubre. Nga musugod karon Oktubre. Unsa may programa sa kwarta. Sige, ato nandad sa mga pag-ampo ako rang gi-screenshot dire. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Susana Pablio, maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang anak sa Ginoo. Pa-shout out ko pastor sa ako ang Sister Julian Pagira Ogario.
Si Clementina Pableo Sanopao og si Sapra Banggi, Pichinil, unsa man ni Pitsis Neil Aston Cross Dila og si Pastor Eduardo Pilapil na minaw sila karon. May buntag, may pagpang-igauban ninyo mga sis, mga brother, mga sister in Christ, og ilabi na sa alagad sa Ginoo nga si Pastor Eduardo Pilapil. Pastor, may buntag, ang Dios padayon maglihog kaniyo. Mayong pakiguban ni Giglen Kalungsod. Good morning, Pastor. Shout out diri sa Dapita sa Aliosan, North Cotabato. Shout out sa Rubin family. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. God bless, Pastor, og sa imong pamilya. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Marvin Coronel Lozano. Mayong buntag, Pastor, og sa tanang naminaw, God bless. Og ni sa Kundi, may buntag, og matod pa ni Romilita Bugais. Amin, Pastor, pasensya na. Mga pangutana, salamat katubagan. Vita, no? Okay ra gyud kaayo mangutana mo mga kigsonan. Mas maayo man gud nang mangutana gyud ta, no? Kay aron pod atong mahisgutan nya ma-explain pod nato diri sa atong panag-uban. Mayong pakiguban matud pa diri request po, Pastor. Tinitik ako pagitaon diri. Awit makalangit nga di request diri. Pinitik atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mayong pakiguban o good morning ni Sister Teresa TC Habonit. Mayong pakiguban, Pastor, maayong buntag. Ang hari nga mga hari si Ginoong Hesus lang gyud. Hari sa mga hari. Nasa Biblia, no? Hari sa mga hari. Kings of kings, kings of all kings. Hari siya sa tanang mga hari. Si Jesus rin. Salamat kayo. Request, Pastor, Goodness of God, Bisaya. Okay. Si Ruel Hadraki Karaldi, matod pa request ko, Pastor, magpabilin. Alam mo, kalipay ko ibago, binitignuhan ko, ihalad ko kanimo. Mayong pagpaminaw ni Gaspar Gulo, pwede request ko, Pastor, awit makalangit ning dapit. Ay ko ning pangitaon dire inyong mga request sa ako rang andamon. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Anali Karinal Limpahan Saikon. Matut pa. Good morning, Pastor, og sa tanang viewers and listeners. Salamat sa Ginoo nga maka-view na pod ko sa imong live, Pastor. God bless and protect you always with your whole family. Salamat gyud kaayo sa Ginoo, Pastor, sa imong kinabuhi nga mo preach nga walay lipod-lipod. Dalaygon ang Dios, no, sa matag usa, ilabi na sa iyahang pagpanalangin kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin. Si Rachel, matod pa, pwede ko mangutana, Pastor? Pwede. Matod pa diri, maayo ba ang pagpatubo sa baligya nga dili imuha? I mean, ibaligya sa amo, gipatubuan usab sa trabahante. Bisan wala kabalo ang iyahang amo, nga gipatubuan di ay sa iyang trabahante. Okay ra ba na siya, Pastor? Salamat sa pagtubag. Pananglitan kon ang trabahante delivery o niya ang resibo kana bitang, for example, nani ni trabahante siya
Unya na-resibo ang items. Pag-abot sa unya pre-delivery. Pananglitan pre-delivery. Unya ang trabahante gisuluhan sa siyahang agalon pag-deliver ni anang maong item. Unya pag-abot sa item ngadto gideliveran iyang gipatubuan. Ay dili na siya mao. Kung concern ka sa mao nga trabahante, imong tawagan ang iyang amo. Naunsa man ning imong trabahante, unsa man ni mahal gining imuhang item, ang imuha ang atong sabot 1,000 raman unta niya nganong ni 1,500 man kay maumay giingon diri sa kuan ning imuhang trabahante. Tawagi ang amo, tawagi ang tag-iya. Para pod kana bitawng makakaton og masayod pod ang trabahante nga dili mao. Pero kon ang items gipalit sa trabahante, pananglitan gipalit niya og 1,000, unya ang nanag-iya na ana ang trabahante, siyempre iya namang gipalit dito sa iyang agalon. Unya iyang gibaligya, okay ra gyud na, no? Okay ra gyud na kay iya naman ang items. Kumbaga dili naman ang iyang agalon mo'y nakapanag-iya. Iya naman ang gipalit. So naasay katungod kung iya ba nang gamiton o kaha iya nang ibaligya, iyang patungan. Ana na siya. Pero kung nanarbaho siya, unya gipa-deliver siya sa mga items, gisulduhan man siya ato. Unya sa iyang pag-deliver iyang gipatungan, unya matod pa charge delivery. Sala na siya. Ang atong buhaton ana, akong advice nimo tawagi ang iyang amo unya para dili na po na niya buhaton ngadto sa uban. Ana na lang na ha. Salamat kaayo. Kay matod pas uban kalisod sa panahon karon mangita gyud pamaagi. Ang kanang pamaagi nga dili pod makaabli og sa nga dili makasod ang tunglo. Para pod matabangan nato ang mga inaana nga kahimtang labi na sa mga trabahante, no, para mapanalanginan sila, ato silang tudluan og ato silang suginlan. O niya pakigsultihi ang amo nga uban ang gugma. Uban ang kana bitawng kahingawa sa kinabuhi sa trabahante kay importante mahigugma ta. Usaw pod sa ato ang problema kung makakita ta og inana nga kana bitawng inana nga kahimtang unya mura bitaw tag mutingkag dili gyud na mao. Lupig patay dili magtotoo. Muna nga kitang mga Kristohanon kung makakita ta nga masayod ta nga kana bitawng gipamahalan gipatubuan sa trabahante, ato lang tawagag tarong ang iyang amo, ang iyang agalon, unya atong hangyoon, atong pabalon unsa man gyud ang kondisyon, unsa may inyong sabot. Ni mahala gini nga ni mahal na malagi ni imuhang items, unya matod pas nag-deliver dire kinahanglan pang mo charge og 150 or 500 kay layo. Kana tawagi lang ang tag-iya. Ana lang ako ang ikasulti. Kay dili ta ka hatag yun og kana bitang kanang tukma gyud nga tubag kung wala gyud ta masayod sa tinuod nga kana bitang kahimtang. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban ni Milin Arcala. Good morning ninyo diha. O niya request kog banat tahanan. Banal na tahanan. Banat taman, banal na tahanan. Awit makalangit magpabilin. Maayo nga pakiguban ni Chris Amisin, musugot di ay siya pastor, nakaron pa man good mo balik ang kwarta gikan sa agency ba. Unya isog kaayo ang babae tag-iya sa kwarta. Musugot di ay siya pastor, nakaron pa man good mo balik ang kwarta gikan sa agency ba. Unya isog kaayo ang babae tag-iya sa kwarta. Kung isog, pakalmahi lang. Ayaw lang pod og tubagag inisog. Nya ipaabot lang nga doon na kay gugma niya. Kay ngadto-ngadto makaamgo lang na siya nga uy buotan di ay good ka.
Unya magdaig sa Ginoo, magpasalamat siya nga may gani kay buutan to. Okay, di pa to buutan na. Labaw pa tong maningka. Si Janer de la Rosa Istante, good morning po Pastor, watching here in Bulacan. Lorena Traya, good morning Pastor. Si Mike yata matod pa, maayong buntag Pastor. God bless you always from Davao City. Sister Teresa matod pa, magandang umaga sa lahat. Si Dilsa Gumaid, maayong nga buntag Pastor, og sa tanan, salamat sa Ginoo, nakapaminaw na pud ko, nakaapas ragyod ko, gikan ko namunglay. Gikan namunglay para snacks na siya. Kay alas 10:26 naman, para snacks na lang imong pagpauli. Sige, salamat kayo sa imong pakiguban. Si Lorena Traya, Pastor, kantaha palihog kay ang Ginoo gamhanan, nindot kaayo ni labi na sa tao nga naay mga gipasan nga problema. Salamat Pastor, kay ang Ginoo nako gamhanan. Ako rin nga tagaan og pagtagad ha, kay kini nga to ang ginadawat diri nga mga request awit magalangit, ato ra man gipasunod. Nakasit up na dire ang goodness of God og ning dapit og banal mong tahanan. Si Anali matod pa, pre-request ko Pastor, always mabati nako ang mabati nako og sa tibuok nakong pamilya ang presensya sa Ginoo. Labi na sa akong bana og anak. Ang sige maka-view sa imong live nga walay duty, kay if duty putol-putol ang pag-view, mag-usob na lang pod ko view sa ako ang gi-share. Salamat kaayo. Ang tinuod mga kaigsuonan, para mabati nato ang presensya sa Ginoo, ang atong pagtuo may pinaka-importante diha. Tuuhan nato nga sa tanang dapit nagtan-aw ang Dios nato. Unsa may atong buhaton, atong ampingan ang atong mga nakatunan ug atong i-apply bisag asa pata sa kalibutan. Si Garly Salvia Pigalan, good morning Pastor, og sa tanan nga nagsunod sa imo nga programa, dalaygon ang Dios sa kanunay. Pwede request awit makalangit Pastor, lahutay lang o gugmang maunungon. Okay. Si Garly Salvia Pigalan, maibuntag, og si Wilma Crescencio, og si Krisa Mi Chen, Shen. Pastor, ako bana naa sa Pinas, ako naa sa Saudi. Good Pastor ba? Na problema gani ako ba na Pastor ba? Unsaon ba? Ang iyang bana na ang imong bana naa sa kuan Iris Pilipinas, na problema gani ako aba na Pastor ba? Unsaon man? Tungod ni atong kwarta no? Ako asa man tong imuhang ko aniri. Musugot di ay siya Pastor na karon pa man God mo balik ang kwarta gikan sa agency ba? Gikan sa agency kunya nibalik ang kwarta niya motubo daydayon. Depende na siya sa kanang naa magon ay sabot ba, depende gyud na sa sabot. Kung kanang depende gyud na sa sabot, kung ang sabot daling motubo ang kwarta, mao gyud nay mahitabo kung daling motubo ang kwarta. Pero kung trabahante siya, nganong patubuan man ni ang kwarta? Kung igora siyang nagtrabaho sa agency, ang imong tawagan gyud ana or tawagan sa imong bana, kung insakto ko sa kanabitang akong nasabtan no, kay usas akong nasabtan nga ang kwarta nga gikan sa agency, kumbaga gidala sa imuhang gihatag ngadto sa imong bana, unya gipatubuan sa trabahante, dili gyud na siya pwede. Pero kung naana sa inyong kuan, nanas inyong sabot ba, naanay gipirmahan ang imong bana ana nga inigawa sa kwarta, tubuan dayon, dili gyud ta ka kuan ana, dili ta ka balibad ana. Mobayad gyud ta ana sa tubo ana lang. Depende na sa sabot.
Kay sa pagpirma ninyo ana or sa pagpirma sa imuhang bana, naama na dito'y mga kuan, mga kasabutan kung unsa may gipirmahan sa imong bana. Kung paggawa sa kwarta or pagbalik dayon, for example, nanghulam ka, unya gibalik dayon ang kwarta. Unya dito na mga ipirma nga inigunit nimo sa kwarta, mutubo dayon. Mutubo dayon. Unsaon man nga to nga naama mo'y kasabutan og pirma. Nga kumbaga inani siguro ang nahitabo, ihulam og kwarta ang imong bana, unya naamay ni abot nga kwarta, inana siguro. Wala kay ko kakuha sa problema, pero kung pananglitang inana lang ba, sa pagpirma lang sa bana nimo dito sa utanganan, unya ning kalitay tubo, unya gibalik man dayon unta ang kwarta. Unya ang desisyon sa tag-iya or kaha sa trabahante sa agency ning deklarar nga naa ni tubo kay naa kay gipirmahan diri. Asusiha lang ungod say mga kasabutan diha, ana lang siguro. Pero kung walay kasabutan, unya wa pagani maugma ang kwarta ni tubo dayon, dali ara po ni tubo, no? Maminaw kuno tas uban unsa may mga mensahe pod sa atong mga kaigsuonan. Si Janelle de la Rosa Estante, good morning pastor, watching here in Bulacan. Si Sister Teresa, ako naman ning nabasa ang uban, no? Maayo nga buntag ni Rifat, good morning, live na ka sa 96.7 Lambog Badian, request og lahutay. Si Darwin Bayawan, maayo nga buntag pastor, salamat nakaabot pa ko sa imong live, bag-o pa ko abot gikan sa Bible School, nagsundo sa akong anak. Sister Bernadette Alsola, maayo nga buntag pastor, dalaygon ang Dios, request awit makalangit kato imo kanta saad sa Dios. Amin pastor, ato gyud naon permi na ang Ginoo kanunay, uban nato diha naa ang presensya sa Ginoo. Di ba no? Salamat kay ni Sister Romilita. Si Vivian matud pa, maayo nga buntag pastor, nag-live ko sa YouTube, akong gipa sound sa live nako karon. Okay, salamat kayo Sister Vivian. Si Juby Butron, maayo nga buntag pastor, salamat nakaakto nasab ko pagtan-aw sa imong live. Morning di ay ko sa tanang membro sa Faith Tabernacle Church, si Velia Garcia Sierra Bolyones, asa man ni? Sa Velia Garcia Sierra Bolyones, Bohol, ilabi na sa among buutan nga pastor og sa ihang pamilya. God bless you Pastor Gideon, watching from Pasay City, Metro Manila. Mayo nga pakiguban ni Victoria Quimco, good morning Pastor Gideon og and family watching from Katmon, Cebu. Oy, sige kog anha agi Cebu sa Katmon kay mag Bible study man ko sa Sugod. Unya gikan sa Katmon sunod ana Sugod naman. Unya moadto pag kog Borbon, mulabang ra day ko og kuan Sugod. Ang akong Bible studyhan sakop gyud sa Borbon. Unya duol na sa barangay sa Borbon na ako gi-Bible studyhan diha. 2016-17 nagsugod kog Bible study diha sa Borbon. Unya naatay gikrusadahan diha sa Lunas sa Borbon, North Cebu. Og karon na nagyoy simbahan. Salamat tas Ginoo. Awit magkalangit ning dapit diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Daryl Herulaga, good morning Pastor Gideon o good morning sa tanan. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang ato rong hisgutan kaluwasan. Kinsa bagyod nga tao ang maluwas? Unsaon ba aron ang tao maluwas? Unsaon ba aron ang kalag na ay kaluwasan? Kana bang mutuo nga walay buhat? Walay maayong buhat? Or kanang mutuo nga na ay maayong buhat? Unsa magigipasabot di ay anang Episo Kapitulo 2
kinsa man diay gipasabtan ana sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 9, pwede ra gyud nato ng atong hisgutan. Kay maunay kasagaran gigamit nga mga bersikulo para pagpatigbabaw sa doktrina nga dili lagi maayong buhat ang makapaluwas sa kalag, kundili ang pagtuo ug pagdawat ni Hesukristo. Ato nang tan-awon ug ato nang klarohon nganong nakasulat pod si Apostol Pablo ana ug para kang kinsa, para bana sa tanang mga tao. Ato nang tagaan og pagtagaan. Okay, ingon si Krisa Mission, Pastor ani Amangod Niba. Nagpirmahanay sila barangay pa ba. Sabot nila karon katapusan, hatag jud daw ang kwarta. Unya mabalik ang kwarta gikan sa agency karon pa Oktubre. Balik unya gusto jud niya karon September 14. Unya musugot pa bae, mao problema kaayo. So naa sila gipirmahan dito sa barangay, unya sabot-sabot sila nga karon ra katapusan. Unya di ba karon katapusan na naman taron sa asa naman to, nawala man. Wala. Okay, dera. Katapusan sa sabot nila karong katapusan. Hatag jud daw ang kwarta o karong katapusang bulan sa September. Unya mabalik ang kwarta gikan sa agency karon pang Oktubre. Ibalik ang kwarta ngadto si gikan sa agency karon pang Oktubre. Unya balik unya jud balik unya gusto jud niya karong September 14. Niya musugot bae. Unta musugot pa bae, maoy problema. Hangyo alang kanang ug madalag hangyo ang maong babae. Unya kung mo masuko masingka, balusi ra gyud gugma. Hangtod nga kuan ra gyud kanang musugot ra gyud na. Nya dadon nato nas mga pag-ampo. Dili gyud nato balusan pod og unsay ilang gipakita nato. Kay ang mahitabo manggod ana mudako ang problema. Unya magihay na gihianay, hawa na giayo. Kinahanglan kalma ra gyud ang usa. Unya uban ang paghangyo, wa magyoy kana bitang wa magyoy imposible sa paghangyo. Paghangyo nga kanang uban ang gugma, ana ra. Awit makalangit banal mong tahanan. Mayong buntag pastor gikan ni Ching Bindiho. Sige, salamat kaayo. Gikan ni Roger Magi Inodio. Mayong nga buntag kanimo Pastor Gideon og sa tanang namati og sa nagsunod sa imong live sa Facebook og naminaw sa FM radio. God bless kanatong tanan mga igsuon sa pagtuo sa Ginoo. Gikan ni Roger Magi Inodio. Makanikan sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pag-inapatin mo, ikaw ay mamasdan. Makanikan sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Tukbukan ang iyong wagas na pagsindan. Daluyan ng walang
ngayon at kailanman. Puso ko'y tindulog sa'yo. Gikan ni Chris Ami, pero pray is powerful, Pastor. Amen, no? Ato rin yun ang iampo. Wala mga imposible diha sa pagpaubos o pagpailob atubangan sa Dios. O ba nang gugma ngadto sa atong isig katao, ang Ginoo ra gyud model anang tanan. Ang Ginoo ra gyud mamuhat anang tanan. Salig ra gyud ta. O niya kung unsa may mga atong nakita sa atong isig katao, kung dili gani maayo, atong balusan og mga maayo. Mao gyud nay pinaka-importante, no? Atong ibalos ang pinaka-maayo. Ni usa sa ato agyong i-prepare ang atong kaugalingon, i-prepare nato atong kaugalingon sa pagdawat. Ana gyud na siya. Makasinati gyud ta. Dili man na pwedeng dili nato masinatian. Kay usab po na sa mga pamaagi aron ta matrin sa atong mga nakatunan diri sa atong pakiguban sa pulong nga gikan sa atong gilagaran. Mato diri ni Victoria Kimko, salamat kaayo sa pagbasa, Pastor. Kanunay kong magsunod sa imong programa. Thanks God sa mga mensahe nga imong gipang-share, Pastor. Usa ko nga naminaw sa mga pulong sa Dios nga imong gisangyaw sa kahanginan. Thanks God. Amen. Salamat kaayo ni Sister Victoria. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ang Dios magauban sa inyong Pinoyanan. Wagas na pagsinta, daluyan ang walang hanggang mga papulit pagsamba. Salamat kayo sa kakugino ni Brother Daryl Hirolaga nga kanunay nagsunod sa atong programa o kanunay gyud nga makugihon sa pag-share ngadto sa iyang mga kailag higala. Salamat kayo, Brother Daryl. Ang Dios magpanalangin. Kumusta mo diha? Wagas na pagsinta, daluyan ang walang hanggang mga papulit pagsamba. Makaingaw ang Diyos ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Nindot kayo ang awit magalangit, maghari ka o Dios, ngayon at kailanman. Hangtod sa kangturan, siya kanunay maghari. Ang pulong maghari, mga kaigsuonan, siya'y ato ang gisunod, ang iyang kaubuton, ang iyang mga pamaagi. Mga kaigsuonan, ang tinuod nga naghari si Jesus atong kinabuhi, kana bitaw nagkinabuhi tas iyang mga pulong, mga pagtulunan, mga pamaagi, ato gyung ikinabuhi 100% gyud ang atong ikinabuhi. Kay kung dili nato ikinabuhi in 100% ang iyang mga pamaagi, kita po'y paninglan ana nya, kita po'y hukman. Kay si Jesus, mga kaigsuonan, mubalik siya nga dili na sama sa karnero, sama na sa sari, sumalas ihang gipamulong diha sa libros Mateo. Awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa. Gi-request nga lahutay lang. Dili ba may
may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may ongma, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may ongma pa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anong lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili pa may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay may ongma pa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya, ug dili ka hapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may ongma pa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglang mula hutay gyud ta mga kaigsonan. Usas makatabang nato aron makalahutay ta, ato gyong paharion ang balang espiritu aron maghari ang gugma ug doon natay pagpugong sa kaugalingon.
Ato na kita mga kaigsuonan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga ato ang mabasa diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonika. Okay, ato nang hisgutan mga kaigsuonan ang mahitungod sa kaluwasan. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo. Matod pa diri ni John Rex Bonsiquilia. Pastor, shout out po sa akong mga kauban Raymond Sadam og Pikot og Tita. Salamat kaayo Brother John Rex og si Brother Daryl Hirulaga. Thank you Auntie Nilia Salabi, Hirulaga Balagosa, for watching. Salamat sa Ginoo no sa imuhang pag-share si Brother Daryl. Now atong hisgutan mga kaigsuonan ang ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 17. Dinhi atong makita mga kaigsuonan kung unsa ang mga pagdasig ug unsay mga pamaagi nga angay natong paningkamutan, panlimbasugan samtang naapatas kalibutan aron ikaw ug ako may kaluwasan. Ang sulat ni Apostol Pablo iya kining gitagaan og uluhan, gitagaan kini niya og konteksto. Nga matod pa gipili kamo aron maluwas. Gipili kita ni Hesukristo dili aron kita. Gipili kita sa Dios. Pinaagi kang Kristo Hesus dili aron silutan kundi aron maluwas. Sa pulong pa lang ug sa title pa lang mga kaigsuonan, nagpaingon pa ta sa dakong kaluwasan. Mga igsuon, wala siya mo ingon dinhi nga gipili kamo aron kamo maluwas na. Kundi gipili kamo aron kita maluwas. Bersikulo 13 ato ning hisgutan hangtod sa bersikulo 17. Matud pa, mga igsuon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu og pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong bala ang katawhan sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa ihang pagpili kaninyo pinaagi sa mayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, barog nga malig-on og pabilin diha sa mga kikabiling pagtulun-an og pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali og sa sulat. Hinaut unta ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato og naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanan maayong butang nga inyong buhaton og isulti. Sa katapusan miingon siya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton og isulti. Duha ka pulong nga gihisgutan ni Apostol Pablo, buhat or buhaton og ang ikaduha atong isulti. Kinahanglan puro mga maayo. Ang tanan nga naa kang Kristo, ang tanan nga pinili sa Dios, pinaagi kang Kristo, puro gyud na maayo og mga binuhatan. Puro gyud na maayo og mga sinultihan. Wala na tong mga pagpamalikas, pagpanunglo sa mga kinabuhi sa tao nga gipili diha kang Kristo Hesus. Diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan adunay duha ka mga pulong nga gihisgutan nga maoy maghatag kanatog hingpit nga kaluwasan. Ingon dinhi sa bersikulo 13
aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Una nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga maoy makahatag kanatog kaluwasan mga igsuon gahom sa espiritu. Ang gahom sa espiritu mga kaigsuonan kinahanglan ato nang masabdan. Muingon ganitang naa nato ang gahom sa balang espiritu mga kaigsuonan kanang naatay tinuod nga kabaguhan, kanang naay tinuod nga kausaban. Ang tao nga nahiusa kang Kristo mga igsuon katong tao nga nakadawat sa balang espiritu. Ang tao nga nakadawat sa balang espiritu gawas nun gyapon siya kung unsaon niya pagdumala, pagdesisyon ang iyang kaugalingon. Kung paharion ba niya ang Dios, paharion ba niya ang balang espiritu, or paharion ba niya ang iyang kaugalingon. Ikaw ug ako giklaro sa Dios nga gawas nun ta. Gawas nun ka kung mubuhat ba ka og dautan, mubuhat ba ta og maayo. Natay kagawasan. Sa atong pagkakanabitang pagkabaton og kagawasan, mga igsuon kos Ginoo, kumbaga dili na taulipon sa sala, dili na taulipon sad sa balaod kay wa magyud tama, di magyud mahitabo nga nailalom og naulipon ta sa balaod. Sumala sa gisgutan diha sa karaang panahon or daang kasabutan kay dili man ta sakop sa katawhan sa Dios sa wala pa moabot si Jesus Christ. Dili gyud ta mahimong sakop sa balaod sumala sa gipadayag diha sa daang kasabutan kay mga hintil man ta. Bisan saon na tugtuman mga igsuon sa mga balaod diha sa balaang balaang kasulatan mga kaigsuonan sa Old Testament o sa daang kasabutan, wa gyud tay labot kay mga hintil lagi ta. Dili ta mahimong katawhan sa Dios diha sa pagtuman sa mga balaod sa daang kasabutan. Mahimo lamang tang katawhan sa Dios ug nahimo tang katawhan sa Dios sa diha nga midawat ta kang Kristo Hesus. Ang tao nga midawat kang Kristo Hesus, siya nga nakabaton og hingpit nga kabaguhan. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Kay moabot man kaniya ang balang espiritu, maghari man kaniya ang balang espiritu, lamang naaragyod natong mga tao kung ato bang paharion ang balang espiritu. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga makabaton kita sa kaluwasan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang gahom sa Espiritu Santo muresulta gyud nagtinuod nga kausaban ug tinuod nga kabaguhan. Sunod ningon siya nga og pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So kung naa nato ang gahom sa Espiritu Santo, nasinatian nato ang gahom sa Espiritu Santo, nakadawat kita mismo nakakita nakamatikod sa ato ang kausaban sa atong kabaguhan mga kaigsuonan kos Ginoo. Og sa diha nga mingtuo ta sa kamatuoran, misunod ta, mibuhatas mga pagtulunan ug sa mga sugo sa atong Ginoo nga atong gialagaran mga kaigsuonan. Ang gipakita nga resulta og kanang padulngan nato mahimo tang balaang katawhan sa Dios. Miingon sa dinhi aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Nga wala nay ikasaway ang Dios sa tanang bahin sa ato ang pagkatao. Wala na ikasaway ang Dios sa atong pagkatawhanon, sa ato ang pisikal, sa atong lawas, or sa atong kalag, ilabi na gyud sa atong relasyon sa atong Ginoo, diha sa atong espiritu. Versikulo 14, dinhi giklaro mga kaigsuonan nganong gipili ta sa Dios.
ang katuyuan nga nung gipili ta sa Dios mga kaigsuonan aron mo ambita, aron kita mismo dunay katakos nga makaambit sa himaya sa Ginoo. Kay dili man gyud ta makapuyo og langit mga kaigsuonan kung dili ta makaambit sa himaya sa Dios. Kay ang mga tao nga dili paambiton mga kaigsuonan og dili gantihan sa Dios, mga igsuon, mga taong laglagonon. Ikaw ug ako makabaton og kaluwasan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa mga pulong sa Dios, sa mga minsay sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios. Lamang giklaro ni Apostol Pablo sa unahan, mahitabo lamang ni kung mubarog ta nga lig-on. Mubarog ta mga kaigsuonan nga dili gayod kana bitang muundang, kinahanglan mo padayon gyud ta sa pagkinabuhi, sa pagsubay, sa pag-apply sa tanang mga pamaagi, mga minsay sa Dios nga naa sa Biblia. Kinahanglan maunay ato ang buhaton, ampingan sa ato ang pagpuyos kalibutan. Kinahanglan maniguro gyud ta nga nagkinabuhi ta sa pulong sa Dios. Kay kung dili nato ikinabuhi ang pulong sa Dios, ang mahitabo gyud mga igsoon sa gipakita sa mga pagtulunan diha sa Biblia, wala gitay pagtuo. Kay ang tao nga naay pagtuo, katong tao nga nagkinabuhi og nagbuhat, nagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo nga naas bala ang kasulatan. Kay pwede ra man gyud ang tao moingon siya nga nagtuog, midawat sa Ginoo apan wala siya magbuhat. Sa ako nang gikaingon daghang kay mga tao nga nagtuo pero wala magbuhat. Ang mahitabo mga kaigsuonan, wala gyapoy kausaban, wala gyapoy kabaguhan. Mao na nga daghang mga tao nga nagtuo, bisyoso ra pod kaayo. Kay ngano man nagtuo sila, mingdawat sila, pero wala man mobuhat, wala man magkinabuhi, wala man motuman. Maubitaw na miingon si Jesus, may usa ka sambingay diha sa Biblia mga kaigsuonan nga ang usa ka amahan nga dunay duha ka anak. Miingon nga ang amahan nga ngadto sa iyang kay mga gulangang anak, dong lakaw ngadto sa parasan, panguhag paras. Ingon ang iyang anak nga kamarugulangan, oo tay, pero himan-himan wala manguha og paras. Sa dihang nakamatikod ang amahan nga wala man gyud ay manguha og paras ang magulang, miadto sa iyang kinamanghurang anak ug miingon nga, dong panguhaon niyag paras ngadto. Ming balibad ang kamanghuran, miingon nga dili ko tay. Balibad gyud ang kamanghuran. Apan wala madugay ang kamanghuran nga ming balibad, nanguhag paras. Mingtuman sa gisugo sa amahan. Pangutana ana, kinsa may nintuman, kinsa may naipagtuo. Siyempre katong manghod nga ming balibad pero mintuman. Nindot kaayo mga kaigsunan nga kita nga nagtuo kang Kristo, ning tuman ta sa iyang mga pagtulunan. Kay mao nay tinuod nga mingtuo ug mao nay tinuod nga tao nga mingtuman sa kabut-on sa Dios nga atong gilagaran. Ikaw ug ako dili na gyud dapat matingala nganong kinahanglan tang makakaton sa Biblia, nganong kinahanglan tang tudluan sa mga pamaagi sa Dios. Kay dili gyud ta mahimong naay pagtuo kung wa tay nakatunan. Timan ini siya, kung nagtuo ka pero wa kay nakatunan, imo rang giilad ang imong kaugalingon, imo rang giulog-ulugan ang imong kaugalingon,
Pero kung nagtuo ka, apan naa kay nakatunan, ug imong gikinabuhi, ug imong gi-apply samtang buhi pakas kalibutan, ang imong pagtuo, makadala nimo sa gingarian sa Ginoo. Apan, ang usa sa mga advice ni Apostol Pablo kinahanglan lig-on ta. O kining kalig-on, aron dili gayud ta mapukan, ato ning makuha diha sa pagpaduol kang Kristo, diha sa pagpabilin ni Kristo, diha sa pagtutok sa atong Ginoong Hesukristo. Wa gyud siya musibog, wala gyud siya muhunong, wala siya musurrender. Tungod kay doon na siya'y Diyos Amahan nga mausay atong Diyos nga atong gilakaran. Miingon siya dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 14, sa 17, magdasig og maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton og isulti. Aron kita naay kadasig, aron kita naay kalig-on, makadawat kita kadasig og kalig-on gikan sa Dios. Una sa tanan, samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Ginoong Hesus, dili nato undangon ang pagduol sa Ginoo. Dili nato undangon ang pagdangop sa Dios. Kinahanglan mudangop ta, kinahanglan muduol ta, andam ta sa pagdangop ug andam ta sa pagduol sa Ginoo. Kay ang balaang kasulatan sa sulat ni Apostol Santiago, duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Si Jesus miingon sa Mateo 11:28, duol kamo kanako kay papahulayon ko kamo. Usa sa mga pamaagi aron kita mga kaigsuonan makadawat sa kaluwasan gikan sa katapusang hukom, makadawat og kaluwasan gikan sa katapusang silot. Mga igsuon kos Ginoo, una, kinahanglan magpabilin ta kang Kristo. Ang tao nga nagpabilin kang Kristo, walay laing gisunod kundili ang mga pagtulunan ni Jesus. Walay laing gikinabuhi ang pamaagi ni Jesus. Walay lain nga mga pagtulunan kundili ang mga pagtulunan ni Jesus. Dili mutugot ang Dios nga nagkat-on ta og nagkinabuhi sa mga pagtulunan, unya himan-himan ning dawat pudta sa ubang mga pagtulunan. Dili mutugot ang Dios. Kay daghan nga mga tao diha sa Biblia nga mingtuo sila sa Dios, pero mingtuo pod sila sa uban. Ibin karon mga kaigsuonan, dunay mga tao nga nag-alagad sa Dios, pinaagi kang Kristo, apan nag-alagan pod usab sila sa Dios, pinaagi sa doktrina sa simbahan. Sa atong panag-uban ato ning klarohon kining unsaon aron ang kalag maluwas, unsaon aron ang tao maluwas. Kanang mutuo nga walay maayong buhat, or kanang mituo nga naay maayong buhat. Ang wali ni Apostol Pablo diha sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 9. Kining maong mga wali or kining maong mensahe alang ni sa tao nga grabe kaayo nga mipadayag sa iyang maayong buhat pero wala mo dawat ni Jesus, wala mo tuo ni Hesukristo. Sama ra gud sa mga Parisiyo, sa mga eskriba, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Grabe silang mipakita sa ilang maayong buhat ngadto sa ilang isigadaw, ngadto sa ilang isigkahudiyo, apan wala sila mutuo ni Jesus. Wala sila mudawat ni Jesus. Dili magsilbi ang ilang maayong buhat. Dili magsilbi mga kaigsuonan ang ilang nahimo nga maayo ngadto sa ilang isigataw kung wala sila mutuo kang Kristo. Kay ang tinuod nga pamaagi aron ang mga Hudyo, aron ang mga katawhan nga gihigugma sa Dios makadawat og kaluwasan, kinahanglan gyud mutuo ni Hesukristo.
ug walay bisan kinsa nga makapasigarbo sa ihang kaluwasan kay dili na bunga sa ihang maayong buhat, kundili bunga na sa dihang mintuo siya kang Kristo Jesus. O kini alang nis mga tao, mga kaigsunan, nga walay laing ipataas ang ilang nahimo. Sama sa mga parisiyog, mga sidisiyo, kinahanglan gyud silang mutuog mudawat ni Jesus Christ aron sila maluwas. Pero kita nga nagtuo og midawat kang Kristo, sayop na kaayo nga doktrina kon ang teaching, mga kaigsuonan, dili na pagpauswag o pagpatubo sa taong naanay pagtuo. Ang tao nga naanay pagtuo, dili na siya, wala na siya magkinahanglan anang mensahe mahitungod sa kaluwasan sa pagtuo. Ang gikinahanglan nga mga mensahe, pagtuo nga may maayong buhat. Kung ikaw nagtuo na ni Kristo, midawat na ni Jesucristo, dapat ang atong katunan, dapat ang atong dawaton nga mga mensahe, pagtuo nga naay maayong buhat. Pero alang ni atong ng mga tao nga naay maayong buhat, apan wala mo tuog mo dawat ni Jesus. Ang wali ni Apostol Pablo, maoy haom alang sa mga taong sama sa mga parisiyog, sadisiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Pero alang nato nga mingtuog midawat kang Kristo, ang gikinahanglan natong mensahe nga dili kita matarog, dapat lig-on ta diha sa pagtuo nga magkinabuhi sa mga maayong buhat sumala sa gitudlos Ginoo. Kinahanglan kitang mga Kristohanon wa gitay laing paningkamutan. Kinahanglan kitang mga tinun-an o kitang mga magtotoo wa tay laing tinguhaon ug paningkamutan ang pagbuhat og mama o pagbuhat jug maayo. Pagbuhat gyud maayo. Kay kung dili gani maayo ang atong mabuhat, dili gani maayo ang atong masulti, diha sa ato isikadaw ilabi na gyud atubangan sa Ginoo, silutan gyud ta. Laglagon gyud ta. Mao nay giklaros Biblia. Dili na garantiya ang pagtuo aron ka malangit. Ang garantiya pagtuo nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus, kay maumanay mo resulta gyud mga maayong buhat. Kana bitong mingtuo tas mga pagtulunan ni Jesus ato gyud gi-apply atong gikinabuhi. Mingtuo ta ni Jesus apan wala nato ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus, wala nato i-apply, dili nato makit-an sa atong kaugalingon o sa atong Pinoy-anan, nangilad ra ta. Og ang number 1 nga atong giilad ang ato rang kaugalingon. Unang dili ta mosugot nga kita ray nag-unay ilad sa atong kaugalingon. Ayaw gyud sugot. Kay kana bitang ilaron ta, sakit kaayo. Sakit kaayo kung ilaron ta. Unang dili nato tugutan nga kita ray mounay ilad sa atong kaugalingon. Nga sa pag-ingon, maluwas ta pinaagi sa pagtuo nga walay buhat. Dili gyud na maoy gitudlos Biblia. Ang tao nga makabatog kaluwasan sa katapusang hukmanan, sa katapusang kanabitang kasuko sa Dios, tao nga mingtuog midawat nga doon nagyoy maayong buhat. Aron ang atong kalag maluwas, mutuo ta og paningkamutan nato nga sa atong pagtuo makit-an ta sa Ginoo nga maayo tag binuhatan diha sa simbahan, diha sa Pinoy-anan, diha sa trabahoan, bisan asa tas kalibutan. Importante maayo ta og binuhatan at ubangan sa Dios nga atong gilagaran. Sunod, maayo ta og mga sinultihan diha sa atong Pinoy-anan. Ang bana maayo sinultihan sa asawa, ang asawa maayo nagsinultihan sa bana. Ang mga anak maayo na og sinultihan ngadto sa ilang ginikanan, ug ang mga ginikanan maayo nagsinultihan ngadto sa ilang mga anak. Igsuon,
maayo nagpinulungan og sinultihan ngadto sa iyang mga igsuon. Kay ikaw ug ako hukman dili sa atong pagtuo, kundi sa atong binuhatan ug sa atong pinulungan. Bantayan nato ni mga igsuon kos Ginoo ug ato ning tipigan nga ang atong Ginoo nga atong gilagaran muluwas natong mga tao dili tungod sa atong pagtuo, kundi mga kaigsuonan sa atong mga buhat ug mga pinulungan. Kay maubanay resulta gyud sa taong naay pagtuo. Ang tao nga naay tinuod nga pagtuo mubuhat gyud nagmaayo. Ang tao nga dunay tinuod nga pagtuo manultinag mga maayo nga mga pulong. Pero moingon ta nga naa ako'y pagtuos Ginoo, Kristohanon ko, tinun-an ko, alagad ko, unya bati kay sinultihan ngadto sa imong Pinoy-anan. Unsa kahay ihukom sa Dios. Munang wala na'y Kristohanong manunglo. Dili na manunglo ang Kristohanon. Dili na mamalikas ang Kristohanon. Dili na musultig, dili maayo ang Kristohanon. Pero kon ang usa ka tawo nga moangkong Kristohanon apan sa lawayon, ingon si Apostol Pablo, likay. Ilikay ang imong kaugalingon kay maangin ka. Munang mga Kristohanon nga batig kinaiya, batig batasan, likay. Likayan. Munay tambag sa balang kasulatan. So kinahanglan ikaw ug ako aron ta makasiguro nga makasulod og bagong langit o bagong yuta, mga igsuon kos Ginoo atong paningkamutan. Na atay pagtuo na agyunay maayong buhat. Kaya ang tinuod nga naay pagtuo, do na agyunay maayong buhat ug dunay mga maayong pinulungan bisan asa ta sa naong sa kalibutan. Bisan unsay mga sitwasyon kahimtang sa atong pagpuyo, atong hinumduman nga kita nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanakong tanan sa ato ang pagpuyos kalibutan, giyahan ta sa Ginoo sa iyang mga buhing pagtulunan og akong mga pagdasig. Ayaw gayud hununaa nga naluwas ka sa imong pagtuo nga walay binuhatang maayo. Kay kanang Epeso Kapitulo 2, 8 o 9, alang na sa mga taong nang hinambog sa ilang maayong buhat nga wala mo dawat ni Jesus. Kay dili gyud na sila dawaton sa gingarian sa Ginoo. Kay ang kaluwasan moabot sa dihang dawaton niya si Jesus og tuuhan niya ang mga pagtulon-an ni Jesus. Kumbaga, ikinabuhi ang mga pulong ni Jesus. Og sa diha nga ikinabuhi nato ang pulong ni Jesus, mo resulta gyud nag mga maayong buhat. Dili gyud na bati nga mga buhat. Pero kung bati ra gyapon ang mga nabuhat, dili gani maayo gyapon ang mga binuhatan, mga taong wala na motuo ni Jesus. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa iyahang pagkamaayo sa atong kinabuhi nga naghatag kanato og pulog mga mensahe nga ato ang i-apply sa pagpuyos kalibutan. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagtudlo, pagdasig kanamo aron kami dili gid mapakyas sa pagsulod sa bagong langit, bagong yuta sa imo niyang pag-abot alang kanamo. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa kanunay ang paghigugma, naa kanunay ang pagigdait, ug naa kanunay o Dios ang pagkinabuhi sibo sa imong mga pulong ug sa imong mga pagtulon-an, ug ang among mga pinulungan kanunay makapahimaya kanimo lamang. I declare blessing sa matag usa nga nagsunod ni nimong programa sa pangalan ni Ginoo Hesus among klimon.
ang kadaogag panalangin. Jesus name. Amen og amen. Kininyog suon Pastor Gideon, moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og maayong paniudto. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na